Naku siyang makakun ay yun pa uto sa iyang pahiyong kanayang kabit nag-work na sa salon. Samtang nagalakaw nakita na ko imong bana na ay laing tuyog medyo taasong nga gwapa. Abi kong ikaw pero di man suwangon. Busa akong giklaro kinsay kuyog ni ador. Nituyok ko sa likod, nitago ko sa kapayas. Ako ning klaruhon kay dili ko gusto bias. Grabe imong bana naka-jacket naka-inshirt. Kuyog ang babae na malit sila og t-shirt. Pero ikaw halos dili palitan. Inutang nga bulat pagod ang ipasudan. Ako aning isulti kay makakonsensya. Akong gipictura na ako'y ebidensya. Ang edad sa babae murag 20 anyos. Nakita na ko sila na malit og arios. Ang naong sa babae hawig ni Liza. Kinsa nga Liza? Liza Soberano? Dili oy, Liza di Lima. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inom. Wala daw siya'y kabit, naku siyang makakun ay yun pa uto sa iyang pahiyong kanayang kabit nag-work na sa salon. Ingon niya ikaw ragyod ug wa nay lain nga sa iyang gugma ikaw walay kabahin. Apan akong nakita dito sa may park nabution nga gwapahon murag si Sandara Park. Maoy kuyog sa imong bana abi kog ikaw kay pareha mo og kolor sa buhok medyo bulaw. Apan sa kong pagtutok lahi man jud nga chick. Gusto na ko picturean tapos isend ang ilang pic. Nitago ko sa may punuan nga murag na muso. Di ko himantayon labi na di ko chismoso. Usa ko kahigala nga sa imo na concern. Mura og sa TV5 nga naay concern citizen. Pag human nila sa park, ni diretso sa salon. Dala-dala pa og bulak, palit-palit pagbalon. Grabe imong bana, hilas og pilingon. Mura baya og gwapo, dako bayang ilong. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inom. Wala daw siya'y kabit, naku siyang makakun. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inom. Wala daw siya'y kabit, naku siyang makakun ay yun pa uto sa iyang pahiyong kanayang kabit nag-work na sa salon. Samtang nagalakaw nakita na ko imong bana na ay laing tuyog medyo taasong nga gwapa. Abi kong ikaw pero di man suwangon. Busa akong giklaro kinsay kuyog ni ador. Nituyok ko sa likod, nitago ko sa kapayas. Ako ning klaruhon kay dili ko gusto bias. Grabe imong bana naka-jacket naka-inshirt. Kuyog ang babae na malit sila og t-shirt. Pero ikaw halos dili palitan. Inutang nga bulat pagod ang ipasudan. Ako aning isulti kay makakonsensya. Akong gipictura na ako'y ebidensya. Ang edad sa babae murag 20 anyos. Nakita na ko sila na malit og arios. Ang naong sa babae hawig ni Liza. Kinsa nga Liza? Liza Soberano? Dili oy, Liza di Lima. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inom. Wala daw siya'y kabit, naku siyang makakun ay yun pa uto sa iyang pahiyong kanayang kabit nag-work na sa salon. Ingon niya ikaw ragyod ug wa nay lain nga sa iyang gugma ikaw walay kabahin. Apan akong nakita dito sa may park nabution nga gwapahon murag si Sandara Park. Maoy kuyog sa imong bana abi kog ikaw kay pareha mo og kolor sa buhok medyo bulaw. Apan sa kong pagtutok lahi man jud nga chick. Gusto na ko picturean tapos isend ang ilang pic. Nitago ko sa may punuan nga murag na muso. Di ko himantayon labi na di ko chismoso. Usa ko kahigala nga sa imo na concern. Mura og sa TV5 nga naay concern citizen. Pag human nila sa park, ni diretso sa salon. Dala-dala pa og bulak, palit-palit pagbalon. Grabe imong bana, hilas og pilingon. Mura baya og gwapo, dako bayang ilong. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inom. Wala daw siya'y kabit, naku siyang makakun ay yun pa uto sa iyang pahiyong kanayang kabit nag-work na sa salon. Oh my God, grabe kalabad. Imong uyab nagsugat ni sus wala man agad. Ako siyang gitawag, hoy, igo ra ni Tutok. By the way na siya sabay ang shoot kay pinapuok. Pamati alagi tawhana. Duda ko sa iyang kasabay nga dalaga. Wati kagiatik,
Wa ko nagbinurit, nisnis na ho ng badge. Murag mo din sa kujik. Samtang nagabaklay, kamot nagunit-gunit. Grabe ka sweet, naapay pakuhit-kuhit. Kung makakita ka, astag yung luod. Datihan baya sa imong laki, astag yung butuda. Nagsinurang adtang, murag hantakan. Nung na siya pa'y mangutaglain, kalami ibadyakan. E di wow, bulagi na na. Ayaw pagtinanga, na ako'y baril dire, ikaw na ang bahala. Agay loves, manintira na ako ni loves. Parehami ka pilido ani Benito. Benito na. Oh, loves, ay. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inon. Wala daw siya'y kabet, naku siyang makakun. Ay yun pa uto, sa iyang pahiyong, kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inon. Wala daw siya'y kabet, naku siyang makakun. Ay yun pa uto, sa iyang pahiyong, kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Yo! Basig puhon, mugwapo ko. Basig mo hamis, kining akong aping. Umunindot ang akong pilok. Basig puhon, mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay. Kanong wako, di mo gisugot. Hoy, dahil ti man inga, dili ko pirmi alao. Tingon man gani ako ang mama nga dili kumaot. Tsapa-tsapahon ang puni mo tinuod, makalagot. Muabot ang panahon, muhawas ko sa kauyamot. Mamutira ni pohon, ako ang panit nga pagod. Magbahay ka hangtod sa ang imong ngipon magkagot. Kanang makita ko nimo, imuhang dughan maghuot. Maglaway na lang ka sa akong bulawan nga suot. Kasi nagtuo kagoy, balos imong pagpinamati. Kasin pohon ang imong gugma, bayran ko na sa lapi. Ginabaliwala lang nimo ron, gugma na kong pagdayig. Ug mahaya nimo kung kwarta ako ng ibanig. Nakalit maadunahan kog dun sa kadalagahan. Kay ni gwapo kog lahi na sa imong gibalibaran. Dila ka mahimutang imong kalag magkundinar. Bisag kung sa imong buhaton, ikanako kapasar. Basig puhon, mugwapo ko. Basig mo habis, kining akong aping. Umunindot ang akong pilok. Basig puhon, mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay. Anong wako, di mo gisugot. Ubate ko og nawong, agtang nako kay dangas. Imo kong ginakatawan ay akong suwang taas. Pero pag ako mo dato mo gwapo og mataas, ipausap na ko kining nawong kung gabalas-balas. Diha ka nagmalas-malas, bantay ka mag-apas-apas. Kanako kay mura na kong player nga si Kobe Paras. Wala na ang karas-karas, akong api nga gabugas. Imuha na kong bukuron og kanako makakrush. Dili na ko kalimtan, taas kog memory. Basi puhon mo hangyo kanako, will you marry me? Kung mutisoy nako, sus, huyo kanako. Muabot ang panahon, ako kay mudato. Balik kog sakenan, dili yun takapasak yun. Bisag unsa og hangyo, di ka pansinon. Abi ba yun di mo og dali yun kumauto. Usay tan-aw ni mo nako, anak na ba ka basig po? Basig po, mugwapo ko. Basig mo habis, kining akong aping. Umunindot ang akong pilok. Basig po, mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay. Anong wako, di mo gisugot. Hi besh, kumusta naman to imong ingon? Ni anak pa kasako abong kagkayo kog ilong. Muabot ang panahon nga lahi imong makita. Alaan ko nimo nga usa na ka artista. Wa man sa naghinilas, grabe jud nimo kamalas. Awa karon magukod ka sako magapas-apas. Di bali na ang tawagan kay lagi ako ni gwapo. By the way, inday ako di ay ni siya ko. Mura ko puhon, sako magmahay ra mo. Bisan unsa og suko, di madalag simba ko. Maglaway ra mo nako, di mo katilaw nako. Bisan pag maalaan, o giingon ato. Motisira ko puhon, murag sida ni Padilla. Pina Fernando ko, ang asla ko og patilya. Muabot ang time, muluhod ka sa ako ah. Sorry na lang ka, huyo na ka sa ako ah. Basig puhon, mugwapo ko. Basig
Muhamis kining akong aping umunindot ang akong pilok. Masing mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay, nganong ako di mo gisugot. Nung arang ba ni mo kalaagan sugot rapod ka katsawan kanila o bangagan kulang na lang natawagon kanila o bayaran isod na tanan ay lang puti unsa kabilaran sa buntag ka matulog sa gabi sige gala upad luon na suko mo sa mutong kagara sige ra kag parte-parte dili na magilis murag ikaduhang balay na nimo ang MPS para librehon ka sige na lang kag panggalgal di kumpleto imong adlaw kundi makawalwal daghan na og nasuko sa imuhang kamaro sige ra kag libre be pero arang kadalo sa iya palit kaayo ka o kinaiya imong barkada nagmahay na ikaw nakaila tuga-tuga kag laag pero wala man kay that special pa ka sa amo na minro ka sa hype beast. Yo, dili na ko matingala kumukalit kag kaburot laagan kay kang dako sigig sabay sa budots-budot sitsuraan man unta pero ang utok wa gigamit magbinuntagay pag inom bating nawong ray ni dagi di undang na og eskwela kay gipalabi ang laag 13 anyos pa edad nagsugod na og kuya-puya di masugo sa balay alangan udto namang mata amahan nalay naluoy gikapoy na og kulata ay kagahing gyud og ulo bisag kapila padlungon mawala ini gabi bisag asa ra padulong kuyog-kuyog sa barkada nga puros walay ligo ang kwarta nga ipabaon ipalitra og tabako sayang ang imuhang ugma kung dili ka magmata nagpait na ang ginikanan magdungag-dungag pa ka sus ayaw ba yung kumpiyansa kay babae ka nga buhat unaha imong eskwela ayaw sanang igat-igat. Yo, check mic. Lami kayo kag purma, mura og way sala. Siksi kayo bayana, ikaw magpanila. Kung siya na ang muagi, ikaw makalingi. Sa sobra kalami, akong liog na hiwi. Inosente tanawon, di ka buwak og baso. Pero purya gaba, dagande katraso. Mula og buntag, muuli kadlawon. Gikan daw na birthday, grabe ka bakakon. Social climber, murag dagan og kwarta. Ang inahan, tagbaw naglaba og plancha. Sigig purma-purma, hinura mang gamit. Ipauli na sa tag-iya, dili na ibalik. Mutek sa barkada, asa ta magtapok. Unsa may tirada, mangita ta og samok. Bata pa gani, kusog na mamiga. Sus purya gaba, ako kang nakita. Drive Familia. Ha! Here we go! D-Drive! Hoy sir, ayaw mo tukanga. Sir, wala sir. Kay mamilabot sa lista. Sir, inisindi ko sir. Dili man taon mi ate. Sir, amazing na sir. Hoy sir, ayaw mo tukanga. Ayaw sir. Kay mamilabot sa lista. Labot. Waman taon mi nangate. Ano po pangalan sir? Mami sir, mami sir.
Maubain tawon akong paggawas kaning puting murag asin akong nga bibig kay tawas unsa di ay wakoy alam ako'y naghanap magsiro. Diyos ko Lord tabami ko di pa ko gusto matigo. Uy seron sa maning anong apil man ko sa kap adik ra ko tanawon sir kay napuno sa ap pero wako'y labot promise wa ko nangatik patanaw sa listahan sir dili man ko adik. Uy, intawon sir, wa mi gagamit og bato. Kanang puti imong nakita, dili na siya po. Pagsagol la sa sudan nga Ajinomoto, kanang nalista nga pangalan, dili na ako, sir. Intawon maluoy ka, ayaw na mig nga. Kay wala ko katilaw, anak nga butanga. Gatula ko pero dili man to siya po. Istrola to sa kong anak, sir, ug sa kong apo. Uy sir, ayaw mito ka nga. Sir, wala sir. Kay wa milabot sa lista. Sir, nisindi ko sir. Dili man tawon mi ate. Sir, kami na sir. Uy sir, ayaw mito ka nga. Ayaw sir. Kay wa milabot sa lista. Milabot. Wa man tawon mi nangate. Wa pangalan sir. Kami sir. Sir, sir, maluoy ka, ayaw tawon kong tukhanga. Buya-buyag wa kong katilaw mariwana. Kung samot na ng ninyong bato ng sticker o di ko adik, ginoo Diyos ko simba ko. Di mani akong dala, pero dili ni siya bugikan manod ko o patay maong gabit ko gapo. Maong ayaw mo diri sir, dito lang sa siguro mo. Ako'y ibayad sa luwan, basin unyag mapatal ko. Sir, di may adik, kaura ambisyon. Bisag mo kuhot ka sa kong bulsa, wako'y sinsilyo. Nagsala-sala na intawon tong wapatilwa. Kay intataw lagi siya sa inyong lista. Sir, kini akong mga gipang ribag. White stone kini dili siya buko sa kabag. Sir, ayaw intawon kong apilag baibas. Kini among paninda white stone raman o progress. Uy sir, ayaw mito ka nga. Sir, wala sir. Kay wa milabot sa lista. Sir, nisindi ko sir. Dili man tawon mi ate. Sir, kami na sir. Uy sir, ayaw mito ka nga. Wayay, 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 bim! Eh, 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 ah. Eh, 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 ah. Natalia! Siyempre mga yanot, buka papud matigdaming lang ang tanan. Ipingan sa tugtog, sabay si Jinjen akong amiga. Ngamutayo sa ulo, para maminaw sa sunata nga gilitag pa sa bukid. Sa kong amigo nga atsok kaayo. Kay mo palit kung garit sa pilon man jud ang kaha. Mupantalya makigistorya sa tindera. Manid kung may nakabantay kay kuyaw kung mapangkas sa silingan nga nagsulod-sulod. Ang butanga maskik si mama kaistoryahon. Diyos ko nak, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan. At huwag kalilimutan na sermon el expra. Eh, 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 ah. Eh, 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 ah. Bolivia's rhythm. Hey, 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 yeah. Lingaw pa ug lutaw ang inyuhang tapok. Kasabay ang amigo ug amiga. Tagay-tagay si Jinjen ug si Pipa. Sa bulsa palihog ko sa lighter. Kaya ko nang andamon. Ang bangog lamisa sa area. Way makatugaw mas ilangaw. Magbinuang walay maginalawgaw. Kay kung ako maglagot, lisod na kong makatok. Katalaw ko ra na imong kaisog. Gayo sige ginambog pag kinulay og. Katalaw ko ra na imong kaisog. Gayo sige ginambog pag kinulay og. Katalaw ko ra na imong kaisog. Gayo sige ginambog pag kinulay og. Katalaw ko ra na imong kaisog. Gayo sige ginambog pag kinulay og. Eh, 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 ah. Eh, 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 ah.
From Zamboanga del Monte, this is the Sudanese drive. Oh, this is the Sudanese drive. Lawon, lawon. Anda mo na ang suglo-suga ng paghaling. Panakot ug lagot mo ni anda na sa tablet. Lawoy, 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 lawoy. Ay ay, nibukal na ang tubig, iyab-yab ang panakot. Layuran 3 minutos, lagot mong suki naghakot. Iunat ang paglunod ning hunit nga kalabasa. Sigundaan sa batong okra nga pampagana. Lawoy, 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 lawoy. 30 segundos pa ubos. Alugbati, likway, kamunggay, ulos kamuti, ulos sili, lecha, idungan na ang lulon, wayoyo. Agwat na lang gamay, ang pabukalog usap. Sudan na itong timpla, ang asin, isabwag, ay pagkanana. Atay nga COVID. Atay nga COVID. Pagpuyo mo sa balay, kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay, di lang ta magmahay. Kung wala na'y kaunlay, mangutlo lang ka mong gay, kay uki manibay, papahimsog sa lagay. Atay ning COVID. Naglagot si nanay kay nagtagay si tatay, ang ayudas barangay gibayluan og tanduay. Pagtuli niya sa balay nagmahay si tatay, di kadulog kang nanay kinagluya iyang lagay. Atay ning COVID. Pagpuyo mo sa balay, kung di mo gusto magmahay, bahala na og laay, basta di lang mamatay. Kung wala na'y kaunay, mangutlo lang ka mong gay, kay uki manibay, papahimsog sa lagay. Atay ning COVID. Sa kabutiran mo, isang labing isang apunan at pagkada. Sa isang kubo, kami at kami ay masaya. Kahit
Yes, man. Rastafari. My name is Arke and Rams. Si Mario Oguana nagpaaso na pudni ug sugod sila. Mario Oguana daghan ang malipay basta magkuyog na mong duha. Si Mario Oguana walay mo babag sa bulsa kung nalay kwarta. Mario Oguana kamong duha ang magpakatawa sa among barkada. Walay babag kung kini mo rampa. Mauni ang paboritong love team sa Rasta. Please, ayong napapilas Maria. Kay naanay bag-o Mario o Juana. Mauni lesken sa mong kinabuhi. Kini ang forever sa among gibati. Murag palite, respeto tabi-tabi. Hinaya o balik, kay basin mo piti. Si Mario o Juana nagpaaso na pudni ug sugod sila. Mario o Juana daghan ang malipay basta magkuyog na mong duha. Si Mario o Juana walay mo babag sa bulsa kung nalay kwarta. Mario o Juana kamong duha ang magpakatawa sa among barkada. Uy, pagkalable, mura man og Marley, mura ko og halo tao padulong sa Disney. Group hug with Poggy, this is the reggae. Mario o Juana, super ka-friendly. All friends are dying, kay wala na ipin, pero na ay rescue, naara sa Dublin. For all the people, thank you for supporting. Mario o Juana says, no to cracking. Si Mario Bahay namin ay kubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno ng gulayan. Dahil buhay ay titibay kapag kumain ng mga gulay. Bahay kubo kahit muntin, ang alaman noon ay sari-sari. Sigamas sa talong, sigarilyas at manin, sitaw, bataw at patanin, budol, patula, upo at kalabasa, at saka mayroon pa laman mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya, at sa paligid-ligid budol. Bahay namin ay kubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno na gulayan. Dahil buhay ay titibay kapag kumain ng mga gulay. Yes, sir! Bahay namin ay kubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno ng gulayan. Dahil buhay ay titibay kapag kumain ng mga gulay. Lero-lero sinta, puno ng papaya, dalay-dalay, buslo, sisigan ng bunga. Pagdating sa dulo na bali ang sanga, tapos kapala na tumanap ng iba. Ako'y ibigin mo lalaking bata, pang hindi natatakot sa baril at kanyo. Ang baril kong baby ko, ang sunang ko'y siya, isang bigang paltik ng aking kal. Bahay namin ay tubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno ng gulayan. Dahil buhay ay titibay kapag kumain ng mga gulay. Bahay namin ay kubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno ng gulayan. May school
life, in my high school life, every memory ay ganda. High school days, so my high school days are exciting kahit sa lahat. There are times may problema ka, pag ang homework left undone. Pray ka lang, wag tawagin ka, upang di pa tawanan. High school love, my one high school love, infatuation or crush. Tunay ko siya ang buhay ko, inyo lamang ko'y nagpaplas. Bakit nga ba ang first love ko ay serious sweet scene? Kung alam lang ang first love ko, she is always in my dream. Ang saya ng high school, singing mo sa high school, ilang mapapagdayan. Tiyatan yan ang buhay, nasa tiyat makulay, alaalang kalimutan. High school life, my high school life. Ako sa'yo, ikaw ay akin. Ang ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, oh, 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 sa dilaw na buwan. O pakinggan ang aking sigaw, oh, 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 sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay ng malungkot, ikaw ang nagpapasaya at makasama hanggang sa pagtanda. Oh yeah, halin na tayo'y humiga. O sa ilalim ng puting ilaw, oh, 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 sa dilaw na buwan. O pakinggan ang aking sigaw, oh, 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 o sa dilaw na buwan. Kita ba sa freestyle niya? Oh! 1, 2, 3, to hanggang sa paglubod ng araw, hanggang paglabas ng buwan. Mga kamay mo lamang ang gusto kong mahawakan. Di ko nga alam kung bakit tinahanap-hanap ka. Halos ang buhay ko ay kulang pag nawawala ka, oh babe, oh girl, nandito lamang ako. Igagala kita kahit ang busa ko'y malabo. Bibili tayo na siomay tsaan sa may tindahan. Ganito kita mamahalin ng dahan-dahan. Aabutin ang buwan katulad ng aking pangarap. Ibibigay sa'yo ang buhay na karapat. Dapat wag ka lamang mangamba, wag ka lang magtataka. Kahit mahirap ay titiisin ko sinta magliligot sa'yo. Sa gabi at sa umaga, hanggang sa pagtanda ay ituturing kang prinsesa. Umabot na buhok at lumabo man mata ko at ikaw ay sa ilalim ng puting ilaw. O sa dilaw na buwan. O pakinggan ang aking sigaw. O sa dilaw na buwan. Maria, kay kiming nga naput ko nimo. Huwana, asa, asa. Asa, asa. Asa, asa. Mikuyan na ka sa akong utok, maunang ako nagahuna-huna na katok. Pas mula bas kung dili ka maglihok, lutaw ang gibat, wala na'y pamilok. Ganun ay magbaktas ang imong kahumot, maunang ikaw ang tambal sa mga mumot. Hinayang pagkupot, ayog duot-duot, pusla ng init, mahalag kalimot.
Way makababag kung ikaw kay ani Permi kay dalaan ng prutas ni mong mangga Asa ka Maria Sundo ko na to si Juana Way kwarta batas tirada Kukid si Maluya ayaw lang panabla Bahaw sa plato, kurot ang bilbaso Itulon ang mato Darno! Kahiningaw naman ko ni mo Maria Kahiningaw na put ko ni mo Juana Asa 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 Dugay-dugay nga panahon na wag kita makuban sa akong kabisi si Bipawa na butdan Nahutdan sa oras sa relasyon Ang nabati kong kamingaw ihagira sa biyo Nakahinumdum sa akong kaagi Naglako sa dalan kitang luwa nag-isip Di malimtan ang kamingaw Sa akong duhagugma nagpatibaba Asa si Maria ug si Juana Tawagan na sila dinhing napita Niabot si Maria ug si Juana Nagising nagkatawa padulong sa kuha Pitingisihan ako wala na ko kabalo Usay buhaton ako murag wala na mao Ang akong utok di na jud mapugnan Ni kalitra kog ni ambak ni Kahiningaw naman ko ni mo Maria Kahiningaw na put ko ni mo Juana Asa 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 Nilabay na ang panahon, wala lang gihapon Ako ang gipaabot, nga kamo maangkot Unsa may buhaton, naabay pag-asa Nga kamo makita, sige na lang ugasa Asa si Maria o Juana Dili na ko makita, bisan asa mangutana Hasta ng kapulana, wala na'y papagana Kay lagi wala na mo ang lawas ng ulana Kulang ako adlaw kung di ta mo makitaan Adlaw-adlaw na ko gipangita ang pangalan Maria, asaman si Juana Lami kaayo ka murag si Maria usawa Halos tanang lalaki nagpangita sa imuha Ay gusto mo tilaw sa mahayag mong agugma Gusto kay makabuta langit na mulupad sa langit Last time na tilaw at ikalamig mo syakit Kahiningaw naman ko ni mo Maria Kahiningaw na put ko ni mo Juana Asa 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 Igo na day, igo na day Asin ako mamatay Igo ang pagpaalpos mo Isa ng pinduhan mo Pagkahapos Ang hindi ko na maanto Nalipay mo bang magsuko Nangabakot ako rin na Please love me, dear, please love me, dear I need your kiss and loving care Balik na day, balik na day Ang balikin mga kalan Igo na day, igo na day Masin ako kung mamatay Ito ang pagpaalpos mo
sa akin ang tingin mo. Pagkahapos, ikaw hindi ko na maantos. Malipay mo bang magsubok na magpako ako rin na. Please love me, girl, please love me, dear. I need your kiss and loving care. Balik na day, tambalikin mga kanay. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pagunlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayoy naging itim. Ang mga dumi nating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo pumanaw man sa riwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayong magkantahan. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman. May mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang lalanguyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi na masama ang pagudlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahong mga ibong gala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayoy namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkanta. Wala nang magkaisip ay nagisnan ko ang problema. Hanggang sa kasalukuyan aking
sa tuwid-tuwina. Mga tao kung walang malay, madalas na nadadama sa Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban dito sa Mindanao. Marami ng dugo ang tumanak sa lupa ng Mindanao. Mindanao. Maaaawat, hindi na matatapos. Ang solusyon ba'y dumaan sa lupa? Pangako, hindi na ba masasakit ang mga kapatid natin sa Mindanao? Hindi na ba masasakit ang mga kapatid natin sa Mindanao? Pinoy kapwa Pinoy ang Mary Lena, ikaw ra jud ang ako grabe na kung inlaba sa imuha. Dihay kang sa perting di malasa. First time na tong duha ng lahat sa mula dagma kapiti na kumulawa. Merilina, ikaw ragyud ang ako bisagin anar ka, wala ko'y labot sa ilaha. Bisag imong naong, murag naong ug tilapia. Unsaon taman girl, ikaw man akong ihigugma. Merilena, ikaw ragyud ang ako grabe na kung inlaba sa imuha. Di ikaw sa perting di malasa. First time na tong duha ng lahat sa mula dagma kapiti na kumulawa. Merilina, bisag pangit kagintura, imong ilong murag palwa, sigig siga imong mata, imong buhok kulot, imong tiil murag loya. Bisag unsaon girl, ikaw lang diha ko nakuha. Merilena, ikaw ra jud ang ako grabe na kung inlaba sa imuha. Dihay ka sa perting di malasa. First time na kong duha ng lahat sa mula dagma kapiti na kumulawa. Nakabalaw ba ka girl, ikaw ra jud ang ako punta ko to hapon magkuyog kitang duha kung mahimo pa lang. Ikaw akong pagkamatyan, pero dili lang ko kay ila kang ilog-ilugan. Merilena, ikaw ra jud ang nakuha grabe na kung inlaba sa imuha. Dihay ka sa perting di malasa. First time na tong duha ng lahat sa mula dagma kapiti na kumulawa. Merilena, ikaw ra jud ang nakuha grabe na kung inlaba
ba sa imuha Kinig sa Berting di malasa First time na kong duha ng lahat Kasamo ladag makapit ila kong ulawa Ang pulong nga adik kong imong madunggan Paminaw sa uban, grabe na kadautan Apan sa kasayuran, silingan o katawan Dinhi sa kalibutan, mga adik ang tanan Mga adik! Mga adik! Mga adik! Mga adik! Dagan ang mga taong adik sa pagkahimantayon Tismuso o tispusa, lebakero o lebakera Bisan imong silingan, una yun rakong tabi Maayo sa atubangan pero di kumpiyansahan Oy, oy, oy. Daghan ang mga taong adik sa pagka-ignorante Mga siluso, mga sinahon nga tao Walay laing trabaho kundi ang pagpangilabot Mga pagagnaong bantayin yung kaugalingon Oy, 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 oy. Daghan ang mga taong adik sa pagpakaron ingnon Sigig simba-simba, limpyo ug mga itsura Matagad lang Domingo mo sulod ug simbahan Purya gaba lang, adik kilad ka ug batasan Oy, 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 oy. Daghan ang mga taong adik sa pagkadautan Mga taong baka kun kriminal o kawatan Ang sayo pimuog tama o kang tama ang mali Mga nagpalimpyo-limpyo pero hugaw pasta po Oy, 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 oy. Daghan ang mga adik sa makadaot na bisyo Sama sa ilim yun, sigarilyo o shampoo Ako usab nga nagsulag usabot ko ka adik Sa maayong binuhatan nga gihimo sa Ginoo Hey, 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 yeah. Hey, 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 yeah.
na ko imong bana na ay laing tuyog medyo taason nga gwapa. Abi kong ikaw pero di man suwangon. Busa akong giklaro kinsay kuyog ni ador. Nituyog ko sa likod, nitago ko sa kapayas. Ako ning klaruhon kay dili ko gusto bias. Grabe imong bana naka-jacket, naka-N-shirt. Kuyog ang babae na malit sila og t-shirt. Pero ikaw halos dili palitan. Inutang nga bulat pagod ang ipasudan. Ako aning isulti kay makakonsensya. Akong gipictura na ako'y ebidensya. Ang edad sa babae murag 20 anyos. Nakita na ko sila na malit og arios. Ang naong sa babae hawig ni Liza. Kinsa nga Liza? Liza Soberano? Dili oy, Liza di Lima. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inom. Wala daw siya'y kabet, naku siyang makakun. Ay yun pa uto, sa iyang paliyong. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Ingon niya ikaw ra jud ug wa nay lain. Nga sa iyang gugma ikaw walay kabahin. Apan akong nakita dito sa my park. Pution nga gwapahon, murag si Sandara Park. Maoy kuyog sa imong bana, abi kong ikaw. Kay pareha mo og kolor sa buhok medyo bulaw. Apan sa kong pagtutok, lahi man jud nga chick. Gusto na ko picturean tapos isend ang ilang pic. Nitago ko sa may punuan, nga murag na muso. Di ko himantayon, labi na di ko chismoso. Usa ko kahigala nga sa imo nag-concern. Mura og sa TV5 nga naay concern citizen. Pag human nila sa park, may diretso sa salon. Dala-dala pa og bulak, palit-palit pagbalon. Grabe imong bana, hilas og pilingon. Mura baya og gwapo, dako bayang ilong. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inom. Wala daw siya'y kabet, naku siyang makakun. Ay yun pa uto, sa iyang paliyong. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Oh my God, grabe kalabad. Imong uyab nagsugat mesus wala man agad. Ako siyang gitawag, hoy, igo ra ni Tutok. By the way na siya sabay ang short kay pinapuok. Pamati alagi tawhana. Nuda ko sa iyang kasabay nga dalaga. Wati kagiatik, wa ko nagbinurit. Nisnis na ho ng badge, murag mo din sa kojik. Samtang nagabaklay, kamot nagunit-gunit. Grabe ka sweet, naapay pakuhit-kuhit. Kung makakita ka, astag yung luoda. Tiyan baya sa imong laki, astag yung bututa. Nagsinurang atang, murag hantakan. Nga siya pa'y mangitaglait, kalami badyakan. Eh di wow, bulagi na na. Ayaw pagtinanga, na ako'y baril dire. Ikaw na ang bahala. Agay Labs, malintira na ako ni Labs. Pareha may kapilido ani Benito. Benito na. Oh, Labs, ay. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inom. Wala daw siya'y kabet, naku siyang makakun. Ay yun pa uto, sa iyang paliyong. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Loyal daw sa imo, mauwi iyang inom. Wala daw siya'y kabet, naku siyang makakun. Ay yun pa uto, sa iyang paliyong. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Yo! Basig po, mugwapo ko. Basig mo habis, kining akong aping. Umunindot ang akong pilok. Basig po, mudato ko. Ayaw bayaw pagmahay-mahay. Anong wako, di mo gisugot. Hoy, dahil ti man inga, dili ko pirmi alaot. Ingon man gani ako ang mama nga, dili ko maot. Tsapa-tsapahon lang po ni mo tinuod, makalagot. Muabot ang panahon, muhawas ko sa kauyamot. Mamutira ni pohon, ako ang panit nga pagod. Magbahay ka hantod sa ang imong ngipon magkagot. Kanang makita ko ni mo, imuhang dughan maghuot. Maglaway na lang ka sa akong bulawan nga suot. Basin nagtuo kagoy, balos imong pagpinamati. Basin puhon ang imong gugma, bayran ko na sa lapi. Ginabaliwala lang ni mo ron, gugma na kong pagdayay. Ug
Mahayan nimo kung kwarta ako ng ibanig. Nakalit maadunahan ko dun sa kadalagahan. Kay ni gwapo kog lahi na sa imong gibalibaran. Dila ka mahimutang imong kalag magkundinar. Bisag kung sa imong buhaton di ka nako kapasar. Basig po, mugwapo ko. Basig mo habis, hindi na akong apin. Umunindot ang akong pilok. Basig po, mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay. Anong ako, di mo gisugot. Ubate ko og nawong ang tangnako kay dangas. Imo kong ginakatawan kay akong suwang taas. Pero pag ako mo dato mo gwapo og mataas, ipausap nako kining nawong kung gabalas-balas. Diha ka nagmalas-malas, bantay ka mag-apas-apas. Kanako kay mura na akong player nga si Kobe Paras. Wala na ang karas-karas akong api nga gabugas. Imuha na akong bukuron ug kanako makakrush. Dili na ko kalimtan, taas kog memory. Basi puhon mo hangyo ka nako, will you marry me? Kung mutisoy nako, sus, huyo ka nako. Muabot ang panahon, ako kay mudato. Balik kog sakenan, dili yun takapasakyon. Bisag unsa og hangyo, di ka pansinon. Abi ba yun di mo og dali yun kumauto. Usay tan-aw ni mo nako, anak na ba ka Basig bago? po, mugwapo ko. Basig mo habis, hindi na akong apin. Umunindot ang akong pilok. Basig po, mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay. Anong ako, di mo gisugot. Hi besh, kumusta naman to imong ingon? Ni anak pa kasako abong kagayo kog ilong. Muabot ang panahon nga lahi imong makita. Alaan ko nimo nga usa na ka artista. Wa man sa naghinilas, grabe jud nimo kamalas. Awa karon magukod ka sako mag-apas-apas. Ibali na ang tawagan kay lagi ako ni gwapo. By the way, inday ako di ay ni siya ko. Mura ko puhon, sako magmahayra mo. Bisan kung sa ukso ko, di madalag simba ko. Maglaway ra mo nako, di mo kadilaw nako. Bisan pag maalaan, kuog di ingon ato. Butisir ako puhon, murag si Daniel Padilla. Pina Fernando ko, as na ko og patilya. Muabot ang time, muluhod ka sa akua. Sorry na lang ka, huyo na ka sa akua. Basig po, mugwapo ko. Basig mo habis, hindi na akong apin. Umunindot ang akong pilok. Basig po, mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay. Anong ako, di mo gisugot. Nung arang ba ni mo kalaagan sugot rapod ka katsawan kanila o bangagan kulang na lang natawagon kanila o bayaran isot na tanan ay lang puti unsa kabilaran sa buntag ka matulog sa gabi sige gala upadlungon masuko mo sa mutong kagara sige ra kag parte-parte dili na magilis murag ikaduhang balay na nimo ang MPS para librehon ka sige na lang kag panggalgal di kumpleto imong adlaw kundi makawalwal daghan na og nasuko sa imuhang kamaro sige ra kag libre be pero arang kadalo sa iya pangit kaayo ka og kinaiya imong barkada nagmahay na ikaw nakaila tuga-tuga kag laag pero wala man kay that's best short pa ka sa amo na membro ka sa hype beast. Yo, dili na ko matingala kumukalit kagaburot laagan kay kang dako sigig sabay sa budots-budot sisuraan man unta pero ang utok wag gigamit magbinutagay pag-inom bating nawong ray ni dagi di undang na og eskwela kay gipalabi ang laag 13 anyos pay edad nagsugod na og puya-puya di masugo sa balay alangan udto namang mata amahan nalay naluoy gikapoy na og kulata ay kagahig gyud og ulo bisag kapila padlungon mawala ini gabi bisag asara padulong kuyog-kuyog sa barkada nga puros walay ligo ang kwarta nga ipabaon ipalitra og tabako sayang ang imuhang ugma kung dili ka magmata nagpait na ang ginikanan magdungag-dungag pa ka sus ayaw ba yung kumpiyansa kay babae ka nga buhat unaha imong eskwela ayaw sanang igat-igat.
take mine. Lami kayo kag purma, mura og way sala. Siksi kayo bayana, ikaw magpanila. Kung siya na ang muagi, ikaw makalingi. Sa sobra kalami, akong liog na hiwi. Inosente tanawon, di ka buwak og baso. Pero purya gaba, dagande atraso. Ulaag og buntag, muuli kadlawon. Gikan daw na birthday, grabe ka bakakon. Social climber, murag daghan og kwarta. Ang inahan, tagbaw naglaba og plancha. Sigig purma-purma, hinura mang gamit. Ipauli na sa tag-iya, dili na ibalik. Mutek sa barkada, asa ta magtapok. Unsa may tirada, mangita ta og samok. Bata pa gani, kusog na mamiga. Sus purya gaba, ako kang nakita. Drive Familia. Ha! Here we go! D-Drive! Hoy sir, ayaw mong tukanga. Sir, wala sir. Ay mamilabot sa lista. Sir, nisindi ko sir. Dili man taon mi ate. Sir, amazing man sir. Hoy sir, ayaw mong tukanga. Ayaw sir. Ay mamilabot sa lista. Labot. Waman taon mi nang ate. Ano po pangalan sir? Mami sir. Bad trip, maupain tawon akong paggawas kaning puting murag asin akong nga bibit kay tawason sa di ay wakoy alam ako'y naghanap magsiro. Diyos ko Lord, tabaki ko di pa mo gusto matigo. Uy seron sa maning anong apil man ko sa kap adik na ko tanawon sir kay napuno sa ap. Pero wakoy labot, promise wako nangatik patanaw sa listahan sir, dili man ko adik. Uy, in taon sir, wa mi gagamit og bato. Kanang puti imong nakita, dili na siya po. Pagsagol na sa sudan nga Ajinomoto. Kanang nalista nga pangalan, dili na ako sir. In taon maluoy ka, ayaw na mi tukanga. Kay wala ko katilaw, anak nga butanga. Gatula ko pero dili man to siya po. Stroller to sa kong anak sir, ug sa kong apo. Hoy sir, ayaw mong tukanga. Sir, wala sir. Ay mamilabot sa lista. Sir, nisindi ko sir. Dili man taon mi ate. Amazing man sir. Hoy sir, ayaw mong tukanga. Ayaw sir. Ay mamilabot sa lista. Labot. Waman taon mi nang ate. Ano po pangalan sir? Mami sir. Sir, maluoy ka, ayaw taon kong tukanga. Buya-buyag wa kong katilaw mariwana. Kung samot na ng inyong bato, let's keep it ko, di ko adik, ginoo Diyos ko simba ko. Di mani akong dala, pero dili ni siya bugikan manud ko og patay maong gabit ko gapo. Maong ayaw mo diri sir, dito lang sa siguro mo. Ako'y ibayad sa luwan, basin unyag mapatal ko. Sir, di may adik, kaura ambisyon. Bisag mo kuhot ka sa kong bulsa, wako'y sinsilyo. Nagsala-sala na intawon tong wapatilwa. Kay intertaw lagi siya sa inyong hanglista. Sir, kini akong mga gipang ribag. White stone kini dili siya buko sa kabag. Please sir, ayaw intawon kong apilag baibas. Kini among paninda white stone raman o progress. Hoy sir, ayaw mong tukanga. Sir, wala sir. Mamilabot sa lista. Dili man taon mi ate. Amazing man sir. Hoy sir, ayaw mong tukanga. Wayay, wayay, wayay. Bim! Ey, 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 ah. Ey, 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 ah. Natalia! Siyempre mga yanot, buka papud matigdaming lang ng tanan. Ipingan sa tugtog, sabay sa dyan akong amiga. Nambutayon sa ulo, para maminaw sa sunat ang
sa buid sa kong amigo nga atsog kaayo. Kay mo palito bugarit sa pilon man jud ang kaha, mupantalya makikistorya sa tindera, manid kung may nakabantay kay kuyaw kung mapangkas sa silingan nga nagsulod-sulod, ang butanga mastik si mama kaistoryahon. Diyos ko na, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan, at wag kalilimutan na sermon ni Lex Bra. Hey, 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 yeah. Hey, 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 yeah. Bolivia's rhythm. Hey, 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 yeah. Lingaw pa ug lutaw ang inyuhang tapok, kasabay ang amigo ug amiga. Tagay-tagay si Jinjen ug si Pipa, sa bulsa palihog ko sa lighter, kaya ko nang andamon ang bangkog lamisa sa area. Way makatugaw mas ilangaw, magbinuang walay maginalawgaw, kay kung ako maglagot lisod na kog makatok. Katalaw ko ra na imong kaiso, gayo sige hinambog pag kinulay og. Katalaw ko ra na imong kaiso, gayo sige hinambog pag binulay og. Katalaw ko ra na imong kaiso, gayo sige hinambog pag binulay og. Katalaw ko ra na imong kaiso, gayo sige hinambog pag binulay og. Hey, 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 yeah. Hey, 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 yeah. Bolivia's rhythm. Hey, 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 yeah. Here we go again. From Zamboanga del Monte, this is the Sudanese tribe. Oh, this is the Sudanese tribe. Lawoy, lawoy. Anda mo na ang sugno-suga ng paghaling. Panakot ug lagot mo ni anda na sa tablet. Lawoy, lawoy. Lawoy, lawoy. Ay ay! Nibukal na ang tubig, iyab-yab ang panakot. Layo ng 10 minutos, lagot mong suki naghakot. Iunat ang paglunod ning hunit ka kalabasa. Sigundaan sa batong okra nga pampagana. Lawoy, lawoy. Lawoy. 30 segundos pa ubos. Alugbati, litway, kamunggay, ulos kamuti, ulos sili, recha! Idungan na umlulon, wayoyo! Abot na lang gamay, at pabukalog usap. Suda na tong timpla, ang asin, isabwag, ay pagkanana. No, no, no. Pagkanana. No, no, no. Lawoy, lawoy. Okay na to, ulos sili relas. Atay nga COVID. Atay nga COVID.
mo sa balay kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay, ilang ta magmahay. Kung wala na'y kaulay, mangutlo lang ka mong gay, kay uki manibay, mapahimsog sa lagay. Atay ning COVID, naglagot si nanay kay nagtagay si tatay, ang ayudas barangay gibayluan og tanduay. Pagtuli niya sa balay nagmahay si tatay, di kadulog kang nanay kinagluya iyang lagay. Atay ning COVID, pagpuyo mo sa balay, kung di mo gusto magmahay, bahala na og laay, basta di lang mamatay. Kung wala na'y kaunay, mangutlo lang ka mong gay, kay uki manibay, papahimsog sa lagay. Atay ning COVID, Sa kabutiran ng isang lamig, isang akutan ng ating sa isang puno kami, at kami ay masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon maawi. Himig na inaawit nila ay kay Paris at ikaw ay maaami. Tuwing umaga ay naglalakad, namasdan ganda ng paligid. Pagsabi ng itong dilim na himig kong paligid, gamit rin sa'yo'y napatigil. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon maawi. Himig na inaawit nila ay kay Paris at ikaw ay maaali. Yes, man! Rastafari! My name is Arke and Rams! Si Mario Ugwana nagpaaso na pod ni og sugod sila. Mario Ugwana, daghan ang malipay basta magkuyog na mong duha. Si Mario Ugwana, walay mo babag sa bulsa kung nalay kwarta. Mario Ugwana, kamong duha ang magpakatawa sa among barkada. Walay babag kung kini mo rampa, mauni ang paboritong love team sa Rasta. Please, ayong napapilas Maria, kay naanay bag o Mario o Juana. Mauni lesken sa mong kinabuhi, kini ang forever sa among gibati. Murag palite, respeto tabi-tabi, hinaya o balik, kay basin mo piti. Si Mario o Juana, nagpaaso na pod ni og sugod sila. Mario o Juana, daghan ang malipay basta magkuyog na mong duha. Si Mario o Juana, walay mo babag sa bulsa kung nalay kwarta. Mario o Juana, kamong duha ang magpakatawa sa among barkada.
Disney. Group hug with Foggy. This is the reggae. Mario Uguana, super ka-friendly. All friends are dying, kaya wala na iping. Pero na ay rescue, naara sa Dublin. For all the people, thank you for supporting. Mario Uguana says, no to cracking si Mario. Bahay namin ay kubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno ng gulayan. Dahil buhay ay titibay kapag kumain ng mga gulay. Bahay buo kahit muntin, ang alaman doon ay sari-sari. Sigamas sa talong, sigarilyas at manin, sitaw, bataw at patarin. Pundol, patula, upo at kalabasa, at saka mayroon pa laman mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya, at sa paligid-ligid ko doon. Bahay namin ay kubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno na gulayan. Dahil buhay ay titibay kapag kumain ng mga gulay. Yes, sir! Bahay namin ay kubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno ng gulayan. Dahil buhay ay titibay kapag kumain ng mga gulay. Lero-lero, sinta, puno ng papaya, dalay-dalay, buslo, sisigan ng bunga. Pagdating sa dulo na bali ang sanga, tapos kapala na tumanap ng iba. Ako'y ibigin mo lalaking bata, pang hindi natatakot sa baril at kanyo. Ang baril ko pwede afo ng boy siya, isang bigang paldig na kikal. Bahay namin ay tubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno na gulayan. Dahil buhay ay titibay kapag kumain ng mga gulay. Bahay namin ay kubo lamang, ngunit sa paligid-ligid ay puno na gulayan. High school life, in my high school life, every memory I can love. High school days, of my high school days are exciting times and nights. There are times my problema ka, pag ang homework left undone. Pray ka lang, wag tawagin ka, upang di pa kawanan. High school love, my one high school love, infatuation or crush. Tunay ko siya ang buhay ko, pinyo lamang ko'y nagpa-flash. Bakit nga ba ang first love ko ay serious so it's kung alam lang ang first love ko, she is always in my dream. Ang saya ng high school, sinilusong high school, di na mapaplantaran. Tiyatan niya ng buhay, sadyang makulay, alaalang kailanman. High school life, in my high school.
sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na sa ilalim ng puting ilaw. Whoa, oh, oh, oh. Sa dilaw na buwan. O pakinggan ang aking sigaw. Oh, oh, oh. Sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at makasama hanggang sa pagtanda. Oh yeah, alin na tayo'y humiga. O sa ilalim ng puting ilaw. Whoa, sa dilaw na buwan. O pakinggan ang aking sigaw. O sa dilaw na buwan. We can have some freestyle there. Oh, 1, 2, 3, to hanggang sa paglubod ng araw, hanggang paglabas ng buwan. Mga kamay mo lamang ang gusto kong mahawakan. Di ko nga alam kung bakit tinahanap-hanap ka. Halos ang buhay ko ay kulang pag nawawala ka. Oh girl, nandito lamang ako. Igagala kita kahit ang busa ko'y malabo. Bibili tayo na siomay tsaan sa may tindahan. Ganito kita mamahalin ng dahan-dahan. Aabutin ang buwan katulad ng aking pangarap. Ibibigay sa'yo ang buhay na karapat. Dapat huwag ka lamang mangamba, huwag ka lang magtataka. Kahit mahirap ay titiisin ko sinta magliligod sa'yo. Sa gabi at sa umaga, hanggang sa pagtanda ay ituturing ka prinsesa. Umabot na buhok ka, lumabo man mata ko at ikaw ay sa ilalim ng puting ilaw. O sa dilaw na buwan. O pakinggan ang aking sigaw. O sa dilaw na buwan. Maria, kay kiming na naput ko nimo. Huwana, asa, asa. Asa, asa. Asa, asa. Kuyan na ka sa akong utok. Maunang ako nagahuna-huna makatok. Pas mo labas kung dili ka maglihok. Luhaw ang iba, di wala na'y pamilok. Ganun ay magbagtas ang imong kahumot. Maunang ikaw ang tambal sa mga mubot. Hinayang pagkubot, ayog duot-duot. Pusla ng init, mahalag alimot. Huwag makababag kung ikaw kay ani. Permi kay dalaan ng prutas ni mong mangga. Asa, asa, asa ka Maria. Sundo ko na to si Juana. Uy, kwarta-kwarta, batas tirada. Kung kinsi maluya, ayaw lang panabla. Bahaw sa plato, hurot ang bilbaso. Itulon ang mato. Kay gimingaw naman ko nimo. Maria, kay gimingaw na put ko nimo. Huwana, asa, asa. Asa, asa. Asa, asa. Dugay-dugay nga panahon na wag kita mag-uban sa akong kabisi. Si Pipawa nabutdan, nahutdan sa oras sa relasyon. Ang nabati kong kamingaw, iagira sa biyo. Nakahinumdum sa atong kaabi, naglako sa dalan, kitang duwa nag-isip. Di malimtan ang kamingaw, sa atong buhagog managpati papa. Asa si Maria, ug si Juana, tawagan na sila, dinhing napita. Niabot si Maria, ug si Juana, nagising nagkatawa, patulong sa kuha. Pipingisihan ako, wala na ko kabalo. Usay buhaton ako, murag wala na mao. Ang akong utok, di na jud mapugna. Ni kalitra
lang ugasa. Asa si Maria o Juana, dili na ko makita bisan asa mangutana. Hasta ng kapulana, wala na'y papagana, kay lagi wala na mo ang lawas ng ulan. Kulang ako adlaw kung di ta mo makitaan. Adlaw-adlaw na ko gipangita ang pangalan. Maria, asaman si Juana. Lami kaayo ka mura kag si Maria usawa. Halos tanang lalaki nagpangita sa imuha. Ay gusto mo tilaw sa mahayag mong gagugma. Usog kay mga buta langit na mulupad sa langit. Last time na tilaw at di kalamin ko syakit. Hiningaw naman ko nimo, Maria. Kay hiningaw na put ko nimo, Juana. Asa, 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 asa. Igo na day, igo na day. Asin ako mamatay. Igo ang pagpaalpos mo. Isa ang pinduhan mo. Pagkahapos, pagkahapos, naulinig ko na maanto. Nalipay mo bang magsuko? Nang abang ako rin na. Please love me, dear, please love me, dear. I need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day. Ang balikin mga kalay. Igo na day, igo na day. Asin ako kung mamatay. Igo ang pagpaalpos mo. Isa akin ang tingduhan mo. Pagkahapos, pagkahapos, daw dinig mo na maantos. Malipay mo bang magsuko? Nang abang mo, ako rin na. Please love me, dear, please love me, dear. I need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day. Tambalikin mga kalay. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pagunlad at malayo-layo na rin ang ating narating.
Masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon naging itim. Ang mga dumi nating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo pumanaw man sa riwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayong magkantahan. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman. May mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang lalanguyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi na masama ang pagudlat kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahong mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkanta. Mula nang magkaisip ay nagisnan ko ang problema, hanggang sa kasalukuyan aking pang nakikita. Huli pa rin ang timaan, kalat na ang kaguluhan sa Mindanao. Mindanao,
ako'y labot sa ilaha bisag imong naong murag naong ug tilapia unsaon taman girl ikaw man akong ihigugma Marilena ikaw ra jud ang ako grabe na kung inlabas sa imuha di ikaw sa Perting di malasa First time na tong duha ng lahat Kasamuladag makapeti na kong ulawa Marilina bisag pangit kagintura Imong ilong murag palwa sigig sika Imong mata imong buhok kulot Imong tiil murag loya bisag unsaon girl Ikaw lang diha ko nakuha Marilena Ikaw ra jud ang ako grabe na kung inlabas sa imuha dihay ka sa perting di malasa first time na tong duha ng laag ka sa muladag makapeti na kong ulawa nakabalaw ba ka girl ikaw radyo na nga kuha punta ko to hapon magkuyog kitang duha kung mahimo pa lang ikaw akong pagkamatyan pero dili lang ko kay ila kang ilog-ilugan Marilena ikaw ra jud ang nakuha grabe na kung inlabas sa imuha dihay ka sa perting di malasa first time na tong duha ng laag ka sa muladag makapiti na kong ulawa Marilena ikaw ra jud ang nakuha grabe na kung inlabas sa imuha dihay ka sa perting di malasa first time na tong duha ng laag ka sa muladag makapiti na kong ulawa Ang pulong nga adik kong imong madunggan Paminaw sa uban, grabe na kadautan Apan sa kasayuran, silingan o katauhan Dili sa kalibutan, mga adik ang tanan Mga adik! Mga adik! Mga adik! Mga adik! Dagan ang mga taong adik sa pagkahimantayon Ismuso o tispusa, lebakero o lebakera Isan imong silingan, una yun rakang tabi Maayo sa atubangan pero di kumpiyansahan Oy, oy, oy Daghan ang mga taong adik sa pagka-ignorante Mga siluso, mga sinahon nga tao Walay laing trabaho kundi ang pagpangilabot Mga bagagnaong bantayin yung kaugalingon
Daghan ang mga taong adik sa pagpakaron ingnon. Sigig simba-simba limpyo ug mga itsura. Pagtagad lang Domingo mo sulod ug simbahan. Purya gaba lang adik kilad ka ug batasan. Oh, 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 Daghan ang mga taong adik sa pagkadautan, mga taong baka kun kriminal ug kawatan. Sa'yo pimuog tama ug ang tama ang mali, mga nagpalimpyo-limpyo pero hugaw pasta po. Oh, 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 Daghan ang mga adik sa makadaot na bisyo sama sa ilimnon, sigarilyo ug shampoo. Ako usab nga nagsulat usabot ko ka adik sa maayong binuhatan nga gihimo sa Ginoo. Loyal daw sa imo, mauy iyang inom. Wala daw siya'y kabet, dako siyang bakakon. Ay yun pa uto, sa iyang pahiyom. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Samtang nagalakaw nakita na ko imong bana na ay laing tuyog medyo taason nga gwapa. Abi kong ikaw pero di man suwangon. Busa akong giklaro kinsay kuyog ni ador. Nituyog ko sa likod, nitago ko sa kapayas. Ako ning klaruhon kay dili ko gusto bias. Grabe imong bana naka-jacket naka-inshirt. Kuyog ang babae na malit sila og t-shirt. Pero ikaw halos dili palitan. Inutang nga bulat pagyud ang ipasudan. Ako aning isulti kay makakonsensya. Akong gipictura na ako'y ebidensya. Ang edad sa babae murag 20 anyos. Nakita na ko sila na malit og arios. Ang naong sa babae hawig ni Liza. Kinsa nga Liza? Liza Soberano? Dili oy, Liza Dilima. Loyal daw sa imo, mauy iyang inom. Wala daw siya'y kabet, dako siyang bakakon. Ay yun pa uto, sa iyang pahiyom. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Ingon niya ikaw rayod ug wa nay lain, nga sa iyang gugma ikaw walay kabahin. Apan akong nakita dito sa may park, nabution nga gwapahon murag si Sandara Park. Maoy kuyog sa imong bana, abi kog ikaw kay pareha mo og kolor sa buhok medyo bulaw. Apan sa kong pagtutok lahi man jud nga chick, gusto na ko picturean tapos isend ang ilang pic. Nitago ko sa may punuan nga murag na muso, di ko
man tayo labi na di ko chismoso. Usa ko kahigala nga sa imo na concern. Mura og sa TV5 nga na ay concern citizen. Pag human nila sa park, ni diretso sa salon. Dala-dala pa og bulak, palit-palit pagbalon. Grabe imong bana, hilas og pilingon. Mura baya og gwapo, dako bayang ilong. Loyal daw sa imo, mauy iyang ingon. Wala daw siya'y kabet, naku siyang makakon. Ayun pa uto, sa iyang paliyom. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Oh my God, grabe kalabad. Imong uyab nagsugat mesos wala man agad. Ako siyang gitawag, hoy, igo ra ni tutok. By the way na siya sabay ang shoot kay pinapuok. Pamati alagi tawhana. Duda ko sa iyang kasabay nga dalaga. Wati kagiatik, wa ko nagbinurit. Nisnis na ho ng badge, murag mo din sa kojik. Samtang nagabaklay, kamot nagunit-gunit. Grabe ka sweet, naapay pakuhit-kuhit. Kung makakita ka, astag yung luod. Datihan baya sa imong laki, astag yung butuda. Nagsinurang atang, murag hantakan. Nung na siya pa'y mangitaglain, kalami ibadyakan. Eh di wow, bulagi na na. Ayaw pagtinanga, na ako'y barindire, ikaw na ang bahala. Agay, Labs! Manitira na ako ni Labs! Parehami ka pilido ani Benito! Benito na! Oh, Labs! Loyal daw sa imo, mauy iyang ingon. Wala daw siya'y kabet, naku siyang makakon. Ayun pa uto, sa iyang paliyom. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Loyal daw sa imo, mauy iyang ingon. Wala daw siya'y kabet, naku siyang makakon. Ayun pa uto, sa iyang paliyom. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Yo! Basig po, mugwapo ko. Basig mo hamis, kining akong aping. Umunindot ang akong pilok. Basig po, mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay. Anong wako, di mo Hoy, gisugod. hoy, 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 dahil ti man inga, dili ko pirmi alaot, tingon man gani ako ang mama nga dili kumaot, tsapa-tsapahon ang puni mo tinuod, makalagot, muabot ang panahon, muhawas ko sa kauyamot, mamutira ni pohon, ako ang panit nga pagod, magbahay ka hangtod sa ang imong ngipon magkagot, kanang makita ko nimo, imuhang dughan maghuot, maglaway na lang ka sa akong bulawan nga suot, Kasi nagtuo ka ko'y balos imong pagpinamati. Basin puhon ang imong gugma, bayran ko na sa lapi. Ginabaliwala lang nimo ron, gugma na ko pagdayeg. Ug mahaya nimo kung kwarta ako ng ibanig. Nga kalit maadunahan ko dun sa kadalagahan. Kani gwapo kog lahi na sa imong gibalibaran. Dila ka mahimutang imong kalag magkundinan. Bisag kung sa imong buhaton, di ka nako kapasar. Basig po, mugwapo ko. Basig mo hamis, kining akong aping. Umunindot ang akong pilok. Basig po, mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay. Anong wako, di mo gisugod. Ubati ko og nawong, agtang nako kay dangas. Imo kong ginakatawan kay akong suwang taas. Pero pag ako mo dato mo gwapo ug mataas, ipausap nako kining nawong kung gabalas-balas. Diha ka nagmalas-malas, bantay ka mag-apas-apas ka nako kay mura na akong player nga si Kobe Paras. Wala na ang karas-karas akong api nga gabugas. Imuhan akong bukuron ug kanako makakrush. Dili nako kalimtan, taas kog memory. Basi puhon mo hangyo ka nako, will you marry me? Kung mutisoy nako sus, huyo ka nako. Muabot ang panahon, ako kay mudato. Balik kog sakenan, dili yun takapasak yun. Bisag unsa og hangyo, di ti ka pansinon. Abi ba yun di mo og dali yun kumauto. Usay tan-aw ni mo nako, anak na ba ka Basig bugo? po, mugwapo ko. Basig mo hamis, kining akong aping. Umunindot ang akong pilok. Basig po, mudato ko.
Hi besh, kumusta naman to imong ingon? Ni anak pa ka sa abong kag kayo kog ilong. Muabot ang panahon nga lahi imong makita. Alaan ko nimo nga usa na ka artista. Wa man sa naghinilas, grabe jud nimo kamalas. Awa karon magukod ka sa ko magapas-apas. Di bali na ang tawagan kay lagi ako ni gwapo. By the way, inday ako di ay ni siya ko. Mura ko puhon, sa ko magmahay ramo. Bisan unsa og suko, di madalag simba ko. Maglaway ramo nako, di mo kadilaw nako. Bisan pag maalaan, o giingon ato. Motisira ko puhon, murag si Daniel Padilla. Pina Fernando ko, tagas na ko og patilya. Muabot ang time, muluhod ka sa akua. Sorry na lang ka, buyo na ka sa akua. Asing po, mugwapo ko. Basig mo habis, kining akong apin. Umunindot ang akong pilok. Basig po, mudato ko. Ayaw bayaw pag mahay-mahay. Kanong wako, di mo gisugot. Nung arang ba ni mo kalaagan sugot rapod ka katsawan kanila o pangagan kulang na lang natawagon kanila o bayaran isot na tanan ay lang puti unsa kabilaran sa buntag ka matulog sa gabi sige gala upadlungon na suko mo sa mutong kagara sige ra kag parte-parte dili na magilis murag ikaduhang balay na nimo ang MPS para librehon ka sige na lang kag panggalgal di kumpleto imong adlaw kundi makawalwal daghan na og nasuko sa imuhang kamaro sige ra kag libre be pero arang kadalo sa iya pangit kaayo ka o kinaiya imong barkada nagbahay na ikaw nakaila tuga-tuga kag laag pero wala man kay God special pa ka sa amo na minro ka sa hype beast. Yo, dili na ko matingala kung mukalit kag kaburot laagan kay kang dako sige sabay sa budot-budot sitsuraan man unta pero ang utok wag gigamit magbinuntag kay pag-inom bating nawong ray ni dagi di undang na og eskwela kay gipalabi ang laag 13 anyos pay edad nagsugod na og buya-buya di masugo sa balay alangan unto namang mata amahan nalay naluoy gikapoy na og kulata ay kagahin gyud og ulo bisag kapila badlungon mawala ini gabi bisag asara padulong kuyog-kuyog sa barkada nga puros walay ligo ang kwarta nga ipabaon ipalitra og tabako sayang ang imuhang ugma kung dili ka magmata nagpait na ang ginikanan magdungag-dungag pa ka sus ayaw ba yung kumpiyansa kay babae ka nga buhat unaha imong eskwela ayaw sanang igat-igat. Yo, take mine. Lami kayo kag purma, mura og way sala. Siksik kayo bayhan na ikaw magpanila. Kung siya na ang muagi, ikaw makalingi. Sa sobra kalami akong liog na hiwi. Inosente tanawon, di ka buwak og baso. Pero purya gaba, daganday atraso. Ulaag og buntag, muulig kadlawon. Gikan daw na birthday, grabe ka bakakon. Social climber, murag naghan og kwarta. Ang inahan, tagbaw naglaba og plancha. Sige purma-purma, hinura mang gamit. Ipauli na sa tag-iya, dili na ibalik. Mutek sa barkada, asa ta magtapok. Unsa may tirada, mangitata og samok. Bata pa gani, kusog na mamiga. Sus purya gaba, ako kang nakita. Drive Formula.
mamilabot sa lista. Sir, inisindi ko, sir. Dili man taon miadi. Sir, kami, man, sir. Oy sir, ayaw mi tukhala. Ayaw, sir. Kay mamilabot sa lista. Labot. Waman taon minangati. Ano ang pangalan, sir? Mami, sir. Panerlit, maubain tawon akong paggawas kaning puting murag asin akong nga bibig kay tawas unsa di ay wakoy alam ako'y naghanap magsilog. Diyos ko Lord, tabami ko di pa mo gusto matigo. Uy, sir, unsa maning anong apil man ko sa kap-kap. Adik ra ko tanawon, sir, kay napuno sa ap-ap. Pero wako'y labot, promise wako nangatik. Patanaw sa listahan, sir, dili man ko adik. Uy, in taon sir, wa mi gagamit og bato. Kanang puti imong nakita, dili na siya po. Pagsagol na sa sudan nga Ajinomoto, kanang nalista nga pangalan, dili na ako, sir. In taon maluoy ka, ayaw namin tukanga. Kay wala ko katilaw, anak nga butanga. Gatula ko pero dili man to siya po. Istroller to sa kong anak, sir, o sa kong apo. Oy sir, ayaw mi tukhala. Sir, wala, sir. Kay mamilabot sa lista. Sir, inisindi ko, sir. Dili man taon miadi. Kami, man, sir. Oy sir, ayaw mi tukhala. Ayaw, sir. Kay mamilabot sa lista. Labot. Waman taon minangati. Ano ang pangalan, sir? Mami, sir. Sir, maluoy ka, ayaw tawon kong tukana. Buya-buyag wa kong katilaw mariwana. Buksamot na ng inyong batulan. Skipper ko, di ko adik. Ginoo Diyos ko, simba ko. Di man ni akong dala, pero dili ni siya bugikan. Manod ko o patay, maong gabit ko gapo. Maong ayaw mo di-reserve, nito lang sa siguro mo. Ako'y ibayad sa lungon, basin unyag mapatal ko. Sir, di may adik, kaura ambisyon. Bisag mo kuhot ka sa kong bulsa, wako'y sinsilyo. Nagsala-sala na intawon tong wapatilwa. Kay intentaw lagi siya sa inyong ang lista. Sir, kini akong mga gipang ribag. White stone kini dili siya buko sa kabag. Sir, ayaw intawon kong apilag baibas. Kini among paninda white stone raman o progress. Oy sir, ayaw mi tukhala. Sir, wala, sir. Kay mamilabot sa lista. Sir, inisindi ko, sir. Dili man taon miadi. Kami, man, sir. Oy sir, ayaw mi tukhala. Wayay, wayay, wayay. Bim! Eh, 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 ah. Eh, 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 ah. Natalia! Siyempre mga yanot, mukha pagod matigjamming lang ang tanan. Ipingan sa tugtog, sabay sa dyan akong amiga. Ngamutayon sa ulo, para maminaw sa sunata nga gilitag pa sa bukid. Sa kong amigo nga atsog kaayo. Kay mo palit ug bugarit sa pilon man jud ang kaha. Mupantalya makigistorya sa tindera. Manid kung may nakabantay kay kuyaw kung mapangka sa silingan nga nagsulod-sulod. At ang butanga mastik si mama kaistoryahon. Diyos ko na, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan. At wag kalilimutan ng sermon ni Lex Bra.